Gipagawas na karon sa Cagayan de Oro City LG ug simbahan ang mamahimong rota sa motorcade sa Black Nazarene. Sayron ta ang dukang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek apan pahimangno sa lokal nga kagamhanan ug sa simbahan ngadto sa mga deboto nga dili motambong aron malikayan ang transmisyon sa COVID-19. Karong kanselado ang naandang traslasyon sa Puong Nazareno sa Cagayan de Oro City tungod sa pandemya. Mismong ang simbahan ang nagpropose sa Cagayan de Oro City LGU nga magpahigayon na lamang og motorcade nga giaprubahan sa lokal nga kagamhanan. Ug aron malikayan ang pagdagsa sa mga deboto, ipahigayon ang motorcade unyang alas 10 sa gabii. Isuroy ang Puong Nazareno sa nagunang kadalanan sa Cagayan de Oro City. Sa mong paagi kuno, makontrol ang deboto sanglit bawal na mugawas ang mga tao tungod sa curfew hours. Alas 10 or alas 10 gabi. Buot pasabot na kung curfew hours na, although ang mga taxi-taxi okay na sila pero dili sila mamahimong i-allow nga mag-uban sa motorkada. Gani sa gawas sa Nazareno Parish, gipapahawa sa mga personahe sa Roads and Traffic Administration ang mga manindahay aron malikayan ang pagtapok-tapok atol sa adlaw sa kapistahan karong Enero 9. Sa gipagawas nga ruta, magsugod ang motorcade sa Nazareno Parish, moderetso kini sa CM Recto Highway, mag-right turn sa Corrales Extension, unya mag-left turn sa Gaabukayan Street, left turn dayon sa Julio Pacana Street hantod CM Recto Highway, mag-right turn sa CM Recto Highway, dayon mag-left turn sa RN Pilaes Boulevard hantod Vamenta Boulevard, ug left turn sa Gaerlan Street o Isalina Bridge. Ato ning tinud-on kay sa motorkada naaman tay mga mabilin nga mga personahe nga mao gyud itawag nato ni mga sweeper nga magtan-aw sa distansya sa motorkada ug unsa pod ang ilang pwede mabuhat regarding sa mao nga nag-appeal sila sa kuan kay gibawal man ginato ni. Samtang sa Zamboanga City, dili usab madayon ang prosesyon sa pinakakaraang imahe sa Black Nazarene sa Immaculate Conception Cathedral sa syudad. Ang pamilya Guanzon nga naggunit sa puon, tradisyon na kuno nilang ginadala sa katedral ang puon. Apan tungod sa pandemya, miabiso na ang parish priest nga walay mahitabong prosesyon, inay himuon na lang ang novena matag gabii hangtod sa kapistahan sa puon. Hindi pwede ito magpunta doon kasi pag magprosesyon, parang manalang maraming tao na hindi man pwede kita ngayon. Tek hangyo sa simbahan ngadto sa mga deboto nga sundo na lamang ang ilahang ginapatuman nga polisiya sanglit alang gihapon kini sa kaayuhan sa tanan. Dugang apela sab nila ngadto sa mga deboto nga likayan ang mga senior citizen ug mga bata nga motambong sa simbahan o moadto sa mga simbahan aron motambong sa mga misa ug mga adlaw atol sa kapistahan. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.